Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan ni Emma, 35 anyos, minyo ug may tulo ka buok anak. Itago na lang ang akong kompletong address diri sa Bukidnon. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta nga kabilin samahan sa kumbana. Bugtong mangkong anak ang akong bana, maong siya ang nakapanunod ni ini. Og sinunod pasab ni sa akong ugangan sa iyang mga ginikanan. Aron inyong hisabtan, ingon inyang mga paghita po. Ma, Uy, ikaw mong guday ni ma? how's Lindon? Murag na araman to diha ma? To siguro sa likod ng among bahay ma. Nga naman? Doon naman ko'y nangita o katukuran sa ilang bahay. Bisag gamay nga luna lang ko no. Igo nga katukuran o gamayng bahay. Mao ba? Unya ma? Ay maluoy mangkukuanin nilang magtiayon na. Maong tipakan na lang ni namo og gamay sa among yuta nga igo nilang katukuran sa ilang bahay. Aron makapahimutang sabtaon sila. Kay gipapahawa sila dito sa kanilang gipuy-an. Dili lagi ko no ilang yuta. Mao ni ingon ang asawa nga bisag gamay lang gid kuno basta matawag nilang ila na gyud ug wa nay mo papahawa nila. Ma! Ay, ikaw gidi ay. Ah, Nadunggan ako imong tingog dito sa loyo. Masaya ato ni mo, ma. Ha? Misugot kang tipakan ng imong sinunod nga yuta? Kasabot manggug ko nga nagkinala ng kwartas mama. Bawa nga misugot na lang ko. Kay gamay ra masalbitaw ang ilang nga gihangyo nga luna. Igurang tukuran o gamay nga payag. Unsa ram day kadak ha? 18 by 20 feet ra gud. Ha? 18 by 20 feet? Feet gyud? Di na square meters? Dili. Feet ra gyud. Maong gamay ra. Kay mamang kuno nay sukod po sa bahay nga ilang nga gibiyaan kan eh. Mao ba? Okay na lang ko eh. Kay luoy man sab. Lindon. Lain sa kong lawas imo eh. Ha? Di lang na kumusul sa trabaho. Lapad pa niya akong oo. Akon mao paway. Iadto sa kumama be. Ina nga magpasangag ko bugas palihog. Bugas mais. Kaya manghimas mo ko. Basin tuod kung husto to si Bayriki. Basig pasmo po ni. Oh, mauna diha. Di man mo kaon sa oras sa tingkaon. Napas mo gid siguro ka. Adto anas mama be. Ano makapanghimas mo na ko? Ayo, ma. Madilya, ma. Eh, wa man si Diya diha ima. Oh, hay manday may punso? Eh, nikuyog man to sa bagong silingan ninyo nga nakapalit sa yuta sa imong bana. Ha? Asa man ko na sila noy? Adto man kuno to sila og dumagiti. Mag-process kuno to sa mga papeles sa pagkapalit nila og tipak nga luna sa yuta ni Lindon. Ha? Unya nga nawa man nila pauban na si Lindon? Nga si Lindon man ang lehitimong tag-iyas yuta? Recorded by X Thunder Gaming. Matawag nga sa akong bana na gyud ni yuta kay yuta kini nga gipasunod si ang papa niya, nga sinunod sab sa iyang papa sa mga ginikanan ni ini. Dili gani unta ko uyon nga kuhaan o baligyaan ang maong luna, kay binilin man gud nga katigayunan. Apan, wa na makabalibad ang akong bana, tungod kay parabayan ramang kuno, gihangyo sa bag-o nilang silingan. Unya, Dumagiti? wag gyud ka mahibaw? Oo, uy. Kung nahibaw pa ko, suguon ka ti kag adtong mama? Oh, maulagi sab. Pero to alagi ko no.
Mikuyog si mama nila sa Dumaguete. Ug nagiskot man tos na ipunso nga bahin ko no sa papilis sa yuta nga ilang napalit nimo. Ang nasayop lang siguro si Noy Ponso eh. Basig lain lang tong ilang lakaw. Dili bahin sa yuta. Pero nganong milakaw masaghas mama nimo no nga wa magpahibaw nato? Nga kasagaran ang taan na niyang mulakaw kung dugay siyang mauli. Manugon man na nato nga ipatanaw-tanaw ang iyang bayog ang iyang mga hayupan. Nasayop lang siguro si Noy Ponso eh. Lahit tong lakawan nilang mama. Dili na to magdugay. Alam mi dong ha, nga gidana mo sa mama ni mo nga, wa manangin di mo. Tuyo man tanan akong pahibawon og dadon ka sa pagprocess sa yuta nga akong napalit di mo. Palingon mo sa mama ni mo nga, okay ra kuno kon, siya lang. Kay inahan man ko siya. Unsa? Pero, Noy, kang lindo na maguni yuta Di man ni sa iyahang mama. Gusto nila na anak, ima. O nya, hay man ang papilis nga inyong gipahimo sa Dumaguete. Nagpamatuod nga nakapalit mo og tipak sa sinunod kong yuta nay. Oh, nagpabuhat yun din sila kasawatan dito sa Dumaguete, Lindon. O si mama ang may pirma diri, oh. Awa, ikaw man ang angin mo pirma, ani? Yan, saan man na. Sagdi na lang na, im. Kumana man na nila gipabuhat ni mama. Hala. Hala, Lindon, tanawa na gud, oh. Pila ganito sukod sa yuta nga ilang napalit, Lindon? 18 by 20 feet. Di man good feet ang nakabutang diri sa papel. Square meters man ni, oh. 12 by 18 square meters. Square meters? Oh. Di man na maong sukura. Na, ayaw na lang nagdaginuta Lindon, oy. Ang nagbuhat ana ang nasayop. Kay kung magsukod gud kuno tagyuta, dili fit ang sukod. Square meters kuno. Mo nang ilang gi-convert og square meters. Unya, mao din ni pagka-convert sa 18 by 20 feet ma? Nga kung i-square meters, 12 by 18 square meters na? Kini sa nga kumbana, way libog. Ug kuwang sa blagiing taon sa kahibaw, maong nagtando-tando na lang sa gibuhat siyang mama ug sa nakapalit sa yuta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, kining yuta sinunod sa kumbana sa iyang amahan, diin sinunod sab sa iyang amahan sa mga ginikanan ni ini. May katungod bang manginlabot ang iyang inahan ni ini? Ikaduhang pangutana, sa pagbuhat og papeles sa nakapalit ni ining yuta, ang mama sa kumbana ang gida sa Dumaguete sa nakapalit aron sa pagprocess sa papeles. Di ba gud nga dapat ang kumbana man ang mukuyog kay siya may matawag na tag-iya sa yuta? Ikatulong pangutana, ang sukod sa yuta nga nabaligya sa kumbana nila kay 18 by 20 feet ra. Igo rang gibayan. Apan sa kasuwatan nga ilang gipabuhat, nahimo na ang 12 by 18 square meters. Tabang yung tambagi ko. Mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Ako karon tambag tubag solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, mga problema nato sa ato ang mga relasyon, sa ato ang kapikas, kabanay, sa ato ang pamilya, sa ato ang silingan, higala, ato mga kabutangan, mga dokumento, agoy, ipadana tanan sa suliran_ko.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official
Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga detalye, hinungdan, sinugdanan anang inyong mga pangutana, mga problema para atong masabtan. Hoy, di ta maulaw, di ta maikog og natay mga problema. Kitang tanan, oy, di good ni final exam. Maganda ako isulti pa may why exempted. Ay mo pagtuo, ha? Nga, kay Abi, magsige na tag-smile sa inyong makita na ko sa Facebook or bibo kay tang maghatag-hatag, dirig tambag, tubag sa inyong mga pangutana, no? Wa ko'y problema, agoy, naapod in town, oy, wa gyoy mas-spare, no? Nga naman, mo man ni maghatag og kanang timpla, lasa, spice sa ato ang kinabuhi. Maupod na makapahimo natong stronger o better person. Plus, kani tinuod yun ni, dirita makahibaw ug kinsay tinuod natong higala ug dili. Kinsay maayo lang nga okay pata, unya mukagyo nagmawa na kay wa na pud ta. Kay wa na pud tay ikahatag, wa na pud tay pulos nila. No, dinha nato ma-appreciate kung kinsa gyud ang tinuod nga nagpangga ug nagmahal nato. And angay tang mapasalamaton ana, no? And we will be able to appreciate pud kung unsa ang naata kaysa sa magsigit appreciate ug unsay bati or wa ta. Sugod ako no inyong adlaw guys nga magpasalamat mo and think about the good things. Nakamatata, natay pamahaw, okay ta, bahala lang sa gunang problema, no? Mga ginagmay, no? Nga mga butang para mas ma-appreciate nato ato ang life and the people around us, ha? And thank you kaayo sa mga nag-like ug nag-follow nako sa Elaine Tantengco Bathan sa Facebook, no? And greetings to Eljoy Delahanar, kang Greg Redongo Gonzaga, kang Iching Camelio Hila, hi ma'am, kang Maria Fe Andahaw de Mata, Ma'am Lita Amoroto, Happy Women's Day, Women's Month baya ro, no? Kang Ma'am Ruchel N Sagayno, kang Ma'am Jaja Batia Herodias, like I said, hopefully no will be in Camotes also, kang Alice Antugo, no? Ay also kang Mr. Joel Pulvera, no? Sa Mangudlong Rock. Hello sir, hapit na magkita po. Nelia Batukan, kang Beverly Padua de los Reyes, kang Sir, kang Coach Amihan, unya kang Ma'am Presi Gabok Tapdasan, hello, kang Ma'am Neria Kibola Stronomo, ug kang Dala Cruz Jairus, ug kang Merlin Kabugas Opina Romero, Hence Vloggers, hello, thank you kaayo for liking and following. Also to Romeo Rambo, no? Pakita ko na ko sa imuhang TikTok, sir, uy, wa man intawon ko'y TikTok. Mangita tag, maka TikTok ta, mangita tag higayon, ha? Hello, Attorney Elaine, very nice picture from Sally Alfante, Ricardo Tuwada, ug Marlina Fortuna, ug kang Emmy Laka, hello, thank you kaayo for the likes and for following, no? Letter sender nato karong adlaw, taguon nato sa pangalan nga si Emma. Si Emma ning suwat kabahin sa yuta nga kabilin sa ilaha, no? Unya unsa man ning ilahang mga gipang pangutana be atong tan-awon. Bugtong anak ang iyahang bana, maong siya ang nakapanunod. Unya, og sinunod pasad ko nun sa ugangan sa iyahang mga ginikanan. Okay. So, muni iyahang mga pangutana. Unang pangutana. Kana ko nung yuta, sinunod sa iyahang bana, sa iyahang amahan. Diin sinunod sad sa iyahang amahan sa mga ginikanan ni ini. May katungod bang mangilabot ang iyahang inahan ni ini? Well, to some extent, yes, kay iridiro pamampud siya, no? And then after that, when she goes, kamo na po'y mo banos. Nga numan, kay ang balaod manggod nag-ingon nga, unsa na, ang balaod nag-ingon nga ang mga iridiro, ang asawa o mga anak, no? Mo na iyahang mga panguta, iyahang, at mo magina ang gimando sa balaod sa atua. So, makapanghilabot in a sense na to the extent sa iyahang bahin. Yes, pwede. Pero, inikawa niya adto gina sa inyo. Okay? Ikaduha, sa pagbuhat og papeles,
Kabalit ininyo ta ang mamas ako ang bana ang gidala sa Dumaguete sa nakapalit aron sa pagproses sa papeles. Di ba gud dapat ang ako ang bana ang mukuyog kay siya ang matawag nga tag-iya sa yuta silang duha. No kay ang manunod gud like I said ang asawa ug a surviving spouse ug ang anak kung naay anak no silang duha ang mahitabo nga makapanunod anak. Okay? Unya sunod natong pangutana ang sukod sa yuta nga nabaligya sa ako ang bana nila kay 18 by 20 feet square meters tingali ni igo ra gibalayan apan ang feet gudi ay 18 by 12 by 18 square meters husto ba ning ilahang pag-convert to square meters usually manggod sa tinid mo ito nakaingon pug ko no pagbasa nato karon nakaingon pug og basin sayop kay naanad baya gyud tag square meters kay mao man gud na ang reference nato sa sukod sa yuta by square meter so depende gyud nag-unsay nasabtan ug nasabutan nin sa kanang pagbaligya ana pero kung ako'y imuhang pangutan-o no kanang square meters gyud ni base na sayop lang pag-type ba kay never man ko karon pa jud ko wa in all honesty guys no wa pa ko kasugat og pagbaligya nga by square meters gyud na siya so ako para nako most likely base na sayop ni no sunod katapusan niyang pangutana pwede pa bang mapausab pagbuhat sa akong bana ang laing papeles bahin sa pagbaligya aning yuta nga siya mismo ang mupirma. I think pwede niyang ma-oppose no nga dili valid ang pagbaligya sa yuta kay na-exclude siya as co-owner of the property. Wa ko mag-ingon nga wa siya katungod. Di po ko pwede makaingon nga wa po'y katungod ang mama. Kay like I said, silang duha ang mamahimong tag-iya kay sila mang duha ang heredero ug tagapagsunod no sa kabtangan sa ilahang papa o bana nga ni panaw na. Now, pwede niya mapausap, pwede siya magpa-oppose. Ang importante, makikita siya abogado ko ang mga papilis, dokumento para ma-check na kung unsay angay nilang buhaton based sa mga papilis nga napirmahan baron sa iyahang mama. O to correct also kaning square meters of feet sa pagbaligya kay kung feet ba? Unsa naman nakadaka ang feet? Uy, natin matukod nga balay. Ani murag wa tay matukod nga balay kung feet. Atong ibaligya kay piting gamaya ana, no? So, atong i-double check, ha? Okay, mga sukintig paminaw, hinaut unta nga naatay na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod